Uy, bes. Katong crush na ako ba? Kaya nangayag naman ako. Saan mo na ako ni Uy? Ilig ko ay. Uy, Inday. Muli na ta. Dali na. Si mama man to. Nagdali ko ba? Kadali na ako maka. Importante kayo ni ma. Gusto importante. Manguli na ta. Kadagan pa ako trabahoon sa balay. Ay, si mama, uy. Sahir, lagay ko magtabi diri. So, gusto ko magbakwit na lang, day. Ako pa mabalot sa inyo sa hina diri. Dahil lang kapuyo. Mukha, mama, uy. Sunod na lang, besh. Kay si mama ang gali. Meanwhile, Uy, Marie! Ito pong silingan na to, ang bago. Grabe. Tuyab niya ba? Ay, anak ko, nagkaubang na eh. Para nang mali, ma? Siya, dito rin ko, pwede nang kamali, mari. Ay, ma. Muli lang tadi pa. Pagkulat ba ko, sa'yo rin magtabihan ni. Maka, uy. 2,000 years later. Maka, ito kaya niya, uy. Pila naka-oras ni Nabay. Ma, una lang ako guli, uy. Lusa ni bataan ni. Sa igdalian na ni mo, naglukto ka kasin? Alangan, ma, kapila nakaka-oras nagsigtabi na rin niya. Ako sigulat niya. Siguro mong chismis, pamahaw, paniutok, panahapong chismis. Bagi bayran nga ng chismis, siguro mong panlibak sa silingan. Saan na galing yung magtabi, sus? Pagulat ba? Alam ma, gusto ka kay magbakwit na lang ka ma. Ipusin ako itong mga gamit ni mo ma.